Bahala sa doro ito siya. Siya ray babae sa kalibutan. Sis, dagkang pagwapa. Sakto juga do. Ayaw na ato. Grabe na imong pag-anto sa iya, oy. Nya mo gamot bagyapon kaniya. Correct. Pero sayang na jud kaayo, oy. Inyong mga memories. Daghan na kayo magilagan, no? Inyong mga ipangsuruyan na pag may picture ato permi, no? Imo pag itong gi-profile. Do, nihila ka? Wala, oy. Aw, abi na kung nihila ka. Hilak ba, eh? Siya akong hilakan. Wala, eh. Gutom ra ko. Ayaw na jud. Ayaw na jud patunto ato do. Akong gingon nimo na tuo lang sa di. Ayaw na jud patunto ato. Pero nakahatag biya ka sa una ato niya chocolate, di ba? No? Katong Rebisco o Panjibar. Do. Nila ka? Wala oy. Pag sure diya oy, mura magag nihilak. Hilak ba oy? Ako mihilak kagahi nako. Aw, abi na kong nihila ka. Sukat-suka do, wa pa jud ko kasuhan nihila kog babae. Correct, correct. Ana, ara ako believe nimo. Pero sayang lang jud kayo do eh, nga nagbuwag mo no. Kay pirmi nimo siya ihatod, pirmi nimo siya kwaon, pirmi mo magdungan og kaon, pirmi nimo siya ilibre. Pura mo kagilakon do. Nihila ka? Wala lagi. Duka ra ko. Pagtarong diya ba? Duka ra ko eh. Ano mahila ko taon ko eh? Kaisog na ko. Aw, sabi na kung hila ka. Ayaw lagi to hilaki lagi. Correct, correct, correct. Ara ko believe nimo do. Kay grabe gini mo ka isog nga tao, no? Bisan pagkapila ka niya binuangin. Do, na, awa lagi, nihilak lagi, amawa. Lampa bagay na ko siya. Try ko, nihilak ka.